ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaan ninyo. Aron maandam ta sa pagsaulog nining misa ato na sa inungsunan nato mga kasalanan. Oh
Ikaw kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylo ang among mga kalapasan o ampingi kami diha sa imong kalinaw. Ug dada kami ngana sa dalan sa kaluwasan. Pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o gahari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propita Malakiyas. Nagsulti kamug dautan mahitungod kanako, matod sa Ginoo. Apan miingon kamo, unsa bay among gisulti mahitungod kanimo? Miingon kamo, walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Unsay kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo, o sa pagpakita ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan nga nasubok kita sa atong gibuhat, sumala sa atong makita ang mga mapahitason mao hinuon ang bulahan. Wala lamang muuswag ang dautan, kundili gihagit pa nila ang Dios pinaagi sa pagbuhat og dautan ug sa wala sila maunsa. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo, nagsultihanay og ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya, may usa ka basahon diin nasulat ang mga ngalan na adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Sila mahimong akong katawhan, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako nagayod sila. Kaluy-an ko sila sama-samahan nga maluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. Makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan ug sa nag-alagad kanako ug wala mag-alagad. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason ug dautan sunugon sama sa dagami. Naadtong adlawa, mga sunog sila ug walay makabilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas mo subang sama sa adlaw ug maayo sa mga balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulan ang tao nga wala magsunod sa tambak sa dautan, di maglakaw sa dalan sa mga makasasala, di makiguban sa mga walay ulaw, kundi nalipay pagpalandong sa balawod sa Ginoo sa adlaw ug sa gabi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom dun sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga, ug ang iyang dahon
Sumana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Si Jesus mingon sa iya mga tinunan, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, bay, pabaylo akog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw, ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na akog samuka, gitrangkahan na ang pultahan, ug ang akong kabataan ug ako nanghigda na, ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug mohatag kanimog pan. Apan mubangon na lang siya, ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinhanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo magkakaplag, pagtukto kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba kaninyong mga amahan nga mohatag sa iyang anak og bitin kung siya mangayog isda? Umuhatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyang itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atua sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. God, our God is a God of surprises. Our God is a God of surprises. Usahay, mukalit siyag tuktok sa panahon nga kita dili andam. Mukalit siya og tawag sa panahon nga kita ana sa lain nga disposasyon o panghuna-una. Surpresahon tas Ginoo. Ug mauna karong hapon gikan sa libo, relax kay ko. Uli kini. Apan gisurpresa ko sa Ginoo. Ningon siya, ikaw wali. And that's Father Mike. Very spontaneous. Sukat pa kaniadto nga wala pa ko mangandoy magpari. Unya dito sa Pardo, siya mo'y among gibanusan. Kay kuyog man ko ni Monsignor Phil. Unya ni banos ko sa Pardo. Maunay kanunay singgit sa mga tao. Si Father Mike. Usa siya nagkapadasig na ako. Manang naa siya mga online nga misa, ako ang gisunod. Ug mao kana ang akong pamalandong karon nga pinaagi ni Father Mike. Ang Ginoo kanunay mo surpresa kanato. Di nato
matag-an kanos apan siya kanunay mo sorpresa kanato. Ug mao kana nga kita gitudluan. Matud pa sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan. Every time kita suwayon, bulahan ka. Kung kahibalo ka, asa ka mo gunit, asa ka mo lingi, asa ka mo sandig. Kaya naa kay gilauman nga mao ang ato ang amahan sa langit. Mao na dihay usa ka istorya. Usa ka lalaki niadto sa simbahan. Gabiing dako, nagdala og sundang, nagkadugo. Padre, may gabi padre. Nasurpresa si Pader. Uy, Brad, usa man atong ikaalagad, padre. Mangumpisal ko, padre. Kaya nakasala ko, padre. Nakapatay ko dito sa unahan. Ha? Nakapatay ka? Oo, nakapatay ko. Ako ang giputlan og liog ang akong isig katawo. Naapa, padre, ang akong sundang nagkadugo pa. Uy, Brad, ngano mag imong gipatay? Hala, mag-istorya ta. Nganong imong gipatay? Padre, naglalis man gud me. Wa na ko kagwanta sa mong panaglalis. Ako sing gitikpas, giputol na ko ang iyang ulo. Mao ba? Unsa ba inyong gilalisan? Padre, naglalis me ug naabay Ginoo. Nga ako para nako wa gyud Ginoo, pero sa mong sister man naay Ginoo. Akong gipatay, padre. Sus ko intawon, Brad. Ikaw, padre. Mutuo kag Ginoo, padre. Di lang ako sumpayan. Kaya lisod naman. Ug mao ni mga kaigsuunan, daghan nga mga panahon nga kita busy sa tong kaugalingon, unya huyang padiay ang atuang pagpuyo diha sa pagtuo ug paglaom sa Ginoo. Mao to paso nang pagbasa way pulos ning ako pagtuo sa Ginoo. Di ba daghang mga panahon nga pag-abot sa linog, Diyos ko. Ano na yung ulan, baha, landslide, Ginoo ko. Pero ano na yung manuktok sa tuang pultahan, Brad, sis, pwede mangayo ko og asin, pwede mamaylo di og gamay nga kwarta kay wa ko'y bugas. Busy pa ko. Mo ni mga kaigsuunan, asa man nahulma nga tong kasing-kasing. Mo nang kita tudluan. Tudluan kita matag adlaw nga magpaaga kita sa atong inahan nga si Maria, ang inahan sa kanunay panabang. Magpaagak ta. Kay lisod man kayo pagkonkrito saon na to pag say og yes to the Lord, no to my own desires. Lisod kayo pagkonkrito apan pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Kita iyang tudluan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Pinaagi sa pagkugos sa iyang anak nga si Jesus. Si Jesus manuktok matag usa kanato. Manangpit siya matag usa kanato sama sa usa ka bata, ma. Gay ko para palit lolipop, ma. Tanan, malibang mangihi, ma. Andam bata mo gudgod. Andam ba mo pakita sa itong pagsabot, pagpaminaw sa itong mga kaigsuunan, aron kita mahimong paglaom ngadto sa uban.
Mao ni mga igsuon kita gihagit nga ang atong pagdala og paglaom ngadto sa atong isig katawo dili kini atong kaugalingon kundi kita mao'y himuon nga instrumento sa Ginoo nga mahimong paglaom ngadto sa uban pinaagi sa atong mga buhat, pinaagi sa ato ang mga pulong, pinaagi sa atong pagpuyo diha sa atong gituuhan. Kay kung kita matag-adlaw nagtanom kita og paglaom nan kita magapupo ni anang paglaom. Ug mao kining prinsipyo sa kinabuhi. Unsa imong gitanom, mao imong pupuon. Ug kita pananglit matag-adlaw adunay mo tuktok sa pagpaubos sa imong garbo. Tamni diha og pagpaubos. Adunay mo singhag nimo, tamni og pagpasahilo. Adunay manginahanglan, tamni og pagkamanggihatagon. Aron sa ngadto-ngadto kita mahaduol sa kasing-kasing sa Ginoo. Pinaagi sa iyang inahan nga ang mahal nga Birhen Maria. Nga bisan usahay dili masabtan kayo ang kinabuhi. Ginagbay nga pamaagi, tabang lang. Ginagmay nga pamaagi kita layo madito sa norte, bisan simple ninyo nga pagbungat og pagampo. Halat sa itong mga kaigsuunan dito nga unta sila panalipdan sa tanang katugnaw, tanang kadaot, kapiskay sa panglawas, kay way higdaan nga tarong. Ginagmay apan makahupay. Kay kini ang gitudlo sa inahan nga ang ato ang pagpuyo matag adlaw pinaagi diha sa ato ang pagigugma sa atong isig katawo makita diha sa ato ang mga buhat. Dili po nato kalimtan nga atong iampo ang atong mga leader sa katilingban. Nga unta sila. Dili pa ulahi ang tanan. Nga sila mubangon, muhatag sa ilang kaugalingon, alang sa kaayuhan sa nasod, maginulsol sa ilang mga kadaot nga nahimo sa nasod, pinagis pagpangawkaw, muangkon sa ilahang mga kalapasan, aron sa ngadto-ngadto kita magdungan sa panaw padulong sa langit. Sa katapusan, I hope kitang tanan malaumon ang kita malangit. See you in heaven. Ingna imong tapat. See you in heaven. Amen. Kini siya. Sunod. O Ginoong Diyos, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawan din sa Pilipinas, samtang kami naglakaw nining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon napaubos og na hugno sa magnahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Atong tubag, gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha, sa korupsyon, ingon nga propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, Ginoo, sama sa giampo ni propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo. Supilon kami
Wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga ariglo o patuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa hustisya diha sa pagpahilom o pagpahingsayon. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Tanan? Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga nasod nga among gipahigagom sa among kaugalingon, iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimao-maong mga infrastruktura nga mga pagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga naw bag-ong paghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunglod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikanhong binayran. Tanan? O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami apan dili gayud kami mawad-an og paglaom, kay gihigugma mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban ug bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Tanan? Ihuyop nga ni kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhiya dinhi kanamo ang matinugdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhanan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinon, diin mupatigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuangoron. Tanan? Ginoo, maluyig kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, magkuha kami. Pinaagi sa pamilya ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among isalig ang among pinalanggan na nasod, gananha sa imong mga kamot. Amen.
Karo magamputan nga kini ato sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Jesucristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta namo sa kahingpitan sa imong pagluwas namo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahan ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santo samahan Diyos nga tunay magagagahom sa tanan, ang matarong gayud nga magdahig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimo mga santos. Sa pagsaulog sa dumanan ni Maria kanunay biren, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang namo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kapamaubsanon sa mal nga imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pag-ainahan sa manulubos sa tanang katawan, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos sa ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mi konsepan, pasalamat kanimong bipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama pagi tapos ang panayapon mi kuwan sa skandis, pasalamat kaning pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon.
Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan kay kanini. Kay kini maong kalit sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo labana, si Kristo mabalik ngani. Aron sa paghandom sa kamatayang pagabanaw ni Jesu Kristo, naghalad kami kanimo Aman, ninimpan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan mo atubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa pagsalig sa Dios, magdungan ta karon sa pag-awit sa pagampo nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, agdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaan ninyo. Karon ato ipakita kanang mga timaan, mga signs sa atong gugma. So sa kauban, magyango-yango na, di mo smile. Smile, son.
No? Magtiayon mo nga nagtapad ron, kiss mo, kiss. Nya mga anak, amin mo sa inyong mama, papa. Ato ipakita ang timaan sa atong pag-inigsunay. Peace be with you. Kini si Jesucristo ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sanas kalibutan. Bulan kita nga gidapit pag-usab alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay makalawat nimo apan ni pamulong lamang umamaayo ako. Mag-ampo kita. O Diyos nga gamhanan ng Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta namo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdana mo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So, salamat sa inyong pagtambong, kalayo-layo gibing uban pero miari gyud. Ang atong pagsaulog sa pagtuo, mamunga ni og paglaom. Sa miyaging duha ka adlaw, nagsigog pa kong pisal sa mga eskwelahan. Usa ka bata ng pisal, grade 5 siguro to. Unya, nay bandage yang kamot niya gisling, gibitay, anak. Nangumpisal siya. Pagkahuman ng utang, naon sa mga inday, nahug siya sa kanang duwaanan sa Archbishop Kamumot School na may mga eskwela sa Madre na usa nang sakay-sakay na natagak ko siya, nabali diri, nabuak ang bukog niya gi-simento, hindi na maliyok inday, dili pa diri. Niya akong gunitan ang iyang kamot. Saka inday, sakit. Sakit pa inday, sakit niya. Sige, ampo. Isa ka inday, nisaka man. Nisaka. Nakapagpag na. Ang iyang mga maestra, mga katikista, iyang mga klasmen na nanaw dito sa ubos. Kita yun sila, unsa kamaayo ang Ginoo. Nagsigi ko sugod karong buwan na pakumpisal ko sa 12 ka eskwelahan. Ako raw sarang. Gahapon, 7 ka oras sa kong pangumpisal, mga 800 ka estudyante buntag hapon, kapoy yung kayo. Pero mauni ang akong gihimo pagdasig sa mga tao. Pag sa ulog sa pagtuo, kay nagtangag ni og paglaom. Nahibong ko pagkahuman kay gitabi-tabi mga isa kay gipakaon mamig-utan dito sa ilang opisina. Ang mamagpapas bata nagbuwag. Pagkaugma ni Simba ang papa, nagpasalamat siya nga nakasaka na ang kamus ang anak. Unya naay usa ka katikista nga akong gisugo nga dito ni Simba adto ang asawa kay nindot magkauli sila tungod sa bata nga nangumpisa. Kanindot pagtuo ang nagtangag og paglaom. Salamat ninyo nga bisag
gabi ngit-ngit na inig uli na amo nagsaulog sa pagtuo. Sa dito pagkuspaknaan, dunay usa ka babae nagpuyo-puyo. Na si anak lang gipaangkan, na po'y laing kapuyo niya, na mabdos. Pero musimba siya kada adlaw kay mga itabang sa katapusang 2 ka buwan sa iyang pagmabdos. Kay nakita sa ultrasound, suhi ang bata. Humas misa, magpa-pre-over siya. Niabot ang adlaw nga muadto na siya sa ospital kay mga nakay na. Gipaandam siya para sa cesarean. Pagkaugma, report ang iyang mama. Kay iyang mama musimba magkada adlaw. Unya, ningon ang iyang mama, Padre, salamat kayo sa pag-ampo. Bisag na ay kapuyo ang iyang anak, nanganak og normal, wa opiray. Klaro kay sa ultrasound. Nga suwi ang bata, operahanan yun siya. Pero sa iyang pagsimba kada adlaw, sud sa 2 ka buwan, nakakitag paglaw. Bisag naapas siya kahimtang sa sala, nakita niya nga naay Ginoong maluoy bisan sa makasasala. So inaton ta na magpadayon ta pagkabig og mga tao balik sa Ginoo. Sundo natos Maria, kun mutabang si Maria nato, kita mahimo sang matinabangon sa uban, makaampo ta sa uban. Ang Ginoo manaan ninyo. Manalangin kaniyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan. Aman, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang lahala na misa, atong bawnon ang gugma og kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.